Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Maayong gabi. Unya nanausab kita karon mga igsoon aron maghisgot na usab kita mahitungod sa mga pagtulunan sa simbahan nga Katoliko mga igsoon. Unya sa di pa ta magsugod mga igsoon, ato usa ning ablihan sa mubo nga pagampo mga igsoon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahana mo nakas mga langit pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit, ang kalon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, mayngon nakapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno alawasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo managa kanimo. Bulan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, mayngon sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong paglantaw ni Edison de Miguelio. Good evening bro, watching here Dumingag. Salamat brother sa imong paglantaw. Mga igsoon, ang atong topic karon nga pagahisgutan mahitungod niining giingon sa uban, no? Mahitungod niining giingon sa uban nga dili na importante ang simbahan. Kay ang importante daw binuhatan ra sa tao, no? Kay matud pa nila nga dili na importante ang simbahan, nga masakop ka sa simbahan, dili na daw na importante. Ang importante daw ang imong binuhatan. Kay hukman man ang tao, sumala man sa binuhatan. Dili man daw importante ang simbahan, no? Dili man hukman ang tao, sumala sa imong gipasakupan nga simbahan. Mao na ang sagaran nga mga madungog nato sa atong mga higala nga mga kaigsuuna nato. Bisan sa atong mga higala nga mga Katoliko o sa uban nga mga sikta nga protestante nga moingon sila dili na importante ang simbahan, ang importante ang binuhatan sa tao. Unsa may atong tubag nato ni ana mga igsoon? Tinuod ba nga dili importante ang simbahan kay ang importante ang binuhatan ra sa tao? Ang tubag nako ni ana mga igsoon, sayop kana. Dako kanang sayop, dili mahimo nga dili importante ang simbahan, no? Sayop kanang moingon ta nga dili importante ang simbahan. Importante kaayo ang simbahan igsuon. Ngano moingon man kog importante ang simbahan? Una, ang simbahan mga igsuon lawas sa ato ang Ginoong Hesukristo. Na ba tay mabasa sa Biblia ni ana? Naa. Kolosas 1:18 atong basahon ang balaang kasulatan igsuon. Niingon si Apostol Pablo, maingon nga si Kristo mao ang ulo sa iglesia. Og ang iglesia mao ang iyang lawas. Unsay giingon ni Apostol Pablo mga igsuon? Matod pa ni Apostol Pablo, si Kristo mao ang ulo sa simbahan o iglesia. Og ang simbahan mao ang iyang lawas. Karon kung moingon tag dili importante ang simbahan, kung dili importante ang pagpasakop og simbahan, dili ka mabilong o dili ka masakop sa lawas ni Kristo. Kung moingon tag dili importante ang simbahan, aw dili din na importante ang pagpasakop sa lawas sa atong Ginoo. Unya naara ba na sa Biblia? Efeso 5:23, si Kristo mao ang manluluwas sa simbahan. Karon kung dili ka magpasakop sa simbahan, maapil ka kag kaluwas. Mo na importante gyud ang simbahan mga igsuon. Importante nga magpasakop ta og simbahan. Kay kung dili ta magpasakop sa simbahan, dili ta sakop sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang simbahan lawas man sa atong Ginoong Hesukristo. Unya matud pa sa Efeso 5:23, si Kristo mismo maoy manluluwas sa iyang simbahan. Meaning, siya mo'y muluwas sa mga sakop sa simbahan.
Karon kung dili ka magpasakop sa simbahan, dili ka maapil sa pagluwas sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na importante gyud ang simbahan mga igsuon. Kay ang simbahan manggod nga gitukod sa atong Ginoo, mura ra na siyag arka. Mura na siyag arka ni Noe. Kung atong lantawan mga igsuon sa panahon ni Noe, ang Dios nagsugo ngadto kang Noe nga magbuhat og arka. Kay dunay dakong lunop nga mahitabo mga igsuon. Mao to dihang nagbuhat, nagtukod si Noe og arka. Dihang nahuman si Noe sigig sangyaw sa katawhan. Sangyaw sa katawhan nga sulod kamo sa arka. Kay dunay mahitabong lunop mga igsuon. Unya sa gigsangyaw si Noe wala gyud magpatuo. Wa gyud mutuo kaniya ang katawhan mga higala. Dihang mga tao grabe ilang inom, hudyaka, hubog, kaon, lingaw kayong katawhan. Wala sila maminaw sa giwali ni Noe. Wala sila musulod sa arka mga igsoon. Niabot ang panahon, gisirad-an sa Dios ang arka. Og mibundak ang kusog nga uwan hangtod milunop. Hangtod mitubo ang tubig paingon ngadtos bukid. Og ang katawhan mga igsoon nga wa musulod sa arka, nangalaglag, nangamatay mga igsoon. Pero kadtong naa sa sulod sa arka na mga kaliwat ni Noe, naluwas ba sila? Tubag naluwas. Nganong naluwas? Tungod kay misulod sila sa arka. Ingon ana usab ang simbahan igsuon. Kung dili ka musulod o mupasakop sa simbahan nga gitukod sa Ginoo, dili ka maluwas igsuon. Busa importante ang simbahan. Ikaduha, importante usab ang binuhatan. Importante usab ang binuhatan. Kay ngano man, kay ang mga tao nga nagabuhat og mga maayo, paghahatagan sa Dios og kinabuhing dayon. Sa ato pa, importante po di ay ang binuhatan. Kay ang tao nga nagabuhat og maayo, paghahatagan sa kinabuhing walay katapusan. Karon kung wa kay buhat nga maayo, wala kay kinabuhing walay katapusan. Busa, unsa may importante? Ang simbahan o ang binuhatan sa tao? Ang tubag, ang importante kinig yung duha. Importante ng simbahan, importante usab ang binuhatan sa tao mga igsoon. Hinaot nga masabtan kini sa atong mga higala, natong mga kaigsuunan nga mga Katoliko ug mga dili Katoliko. Kay daghan karon nga mga Katoliko nga nagtuo sila nga dili na importante nga magpasakop og simbahan. Importante kayo ang pagpasakop sa simbahan, kay ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo sama ra kana siya og arka ni Noe. Nga kadtong musulod sa arka ni Noe, maluwas. Sa ato pa kung musulod ka sa simbahan, magpasakop ka sa simbahan nga iya ni Kristo, maluwas ka mga igsoon. Kay si Kristo mao ang manluluwas sa simbahan. Kung wa ka magpasakop sa simbahan nga gitukod sa Ginoo, dili ka maapil sa iyang pagluwas mga igsoon. Ikaduhang punto ay ikatulong punto, importante ang simbahan. Kay kung magpasakop ka sa simbahan, masakop ka sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo, mauman ang simbahan. Hinaot nga masabtan kini sa atong mga higala nga mga kaigsuunan nato nga mga Katoliko. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw kanako. Sa dili pa ko bahuman, ato sa aning itimbaya, kining naglantaw sa atong programa karon. Edison Di Miguelio, good evening bro, watching here Dumingag. Good eves bro, watching from Toledo. Jefferson Mascardo. Herms Luwina, taga Kalbayog, Samar. Salamat sa inyong paglantaw kanako. Mauto ang una natong topic. Ikaduhang topic. No? Ikaduhang topic. Kining nahitabo mga igsuon nga dunay usa ka pastor nga ginganlag Joey Tibes nga daghang kaayong nangaayo sa mga sakit. Kini si Joey Tibes nasikat kaayo sa social media. Kay daghan kaayong mga masakiton nga miduol kaniya, iyang gipanghikap, iyang gipanghilingan nangaayo mga igsuon. Unya dunay nangutana nako, Brad, kining pastor nga makaayog mga sakit, bisag kanser ayuhon sa pastor, buot bang sabton Brad? Kanang ilang tinuhuan, tinuod na nga tinuhuan, tinuod na nga simbahan.
Kay daghan mang masakiton nga nangaayo. Tinuod na ba na nga simbahan, brad? Ha? Unsa may tubag nato ni ana? Ang tubag nato ni ana, igsuon, mao kini. Dili kita kumpiyansa, mga igsuon. Dili kita magkumpiyansa bisan pag dunay pastor nga mag-ayo-ayog mga masakiton gamit ang pangalan sa atong Ginoong Hesukristo. Bisag maghingilin pa sila giyawa, bisag giayo pa nilang masakiton, bisag nakabanhaw pa siya patay, dili ta magkumpiyansa, igsuon. Dili din ta mutuo anang mga tawhana. Kay ngano man, kay kung mubasa kitag Biblia, 2 Korinto kapitulo 11 bersikulo 11 ngadto sa 12. Nga niingon si Apostol Pablo nga bisan ang anghel sa kangitngit magpakaanghel sa kahayag, bisan ang yawa magpakadiyos. Sa ato pa di mga igsuon, dili ta magkumpiyansa kung dunay pastor nga atong makita karon nga mag-ayo-ayog masakiton, makabanhaw og patay. Ayaw kumpiyansa ni ana. Kay bisan ang anghel sa kangitngit magpakaanghel sa kahayag. Sa ato pa, bisag kanang pastoran ni gamit pa na sa ngalan sa Ginoo, bisag nagwali pa na sa mayong balita unya, gipang-ayo ang mga masakiton, ayaw mo kumpiyansa, higala. Kay dili tanan nga mag-aayo sa ngalan sa Ginoo, dili tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo, tinuod na, mga igsuon. Kay si Kristo miingon sa Mateo 7:21-23 nga daghang moabot mga igsuon nga moingon kanako, Ginoo, Ginoo, pasudla ko sa langit. Unya niingon ang Ginoo, pahawa kamo kanako, kamong mga mamumuhat og kadautan, wala ko kailan ninyo. Unya kini mga tawhana moingon, Ginoo, dili ba nag-ayo mig masakiton gamit ang imong pangalan? Ginoo, nagbanhaw mig mga patay gamit ang imong pangalan? Naghingilin mi og mga demonyo gamit ang imong pangalan? Niyan ingon bang Ginoo, okay, kay nag-ayo mo magmasakiton, nakabanhaw mo magpatay, tinuod na mo, sakto na mo. Wala mingon ang Ginoo. Unsa gingon sa Ginoo? Pahawa kamo kanako, kamong tanang mga mamumuhat og kadautan. Sa to pa mga igsuon, dili di ay basihan bisag magbuhat pa kag mga milagro diha, bisag mag-ayo pa kag masakiton, bisag makabanhaw pa kag patay, dili na prueba nga tinuod na ang imong simbahan. Dili ta magkumpiyansa. Ang uban moingon manggod, malipat manggod ang uban. Dili brad, oy, iyag yun na sa Ginoo brad. Kay ang gigamit ni pastor ngalan man Hesus. Dihang miingon ang pastor sa ngalan ni Hesus. Sa ngalan ni Hesus, bakol lakaw. Oy, bisag mo gamit pa na sa ngalan Hesus, dili na prueba nga tinuod na. Dili na prueba iya na sa Ginoo. Kay bisan ang anghel sa kangitngit magpakaanghel sa kahayag, bisan ang yawa magpakadiyos. Mo na dita kumpiyansa ng mga pastor nga maghingil-hingilin og yawa gamit ang ngalan sa Ginoo, bisan ang mga masakiton nga ayaw ang ilang sakit gamit ang ngalan sa Ginoo, ayaw kumpiyansa, higala. Kay dili tanan mo gamit sa ngalan sa Ginoo, tinuod na. Dili tanan mo gamit sa pangalan sa Ginoo, tinuod na ilang simbahan. Kay dili ang tanan magtawag kaniya Ginoo, Ginoo makasulod sa langit, mga igsuon. Mao na, mga higala, hinaot masabtan kini sa atong mga kaigsuonan na mga dili Katoliko. Ikaduha, hinaot kitang mga Katoliko magbantay ta, dili ta magkumpiyansa, dili din ta mutuo dayon. Bisag duna pay pastor nga makahingilig yawa, di din ta mutuo nga kana iyaha sa Ginoo. Kay kung basahon nato ang Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 13 ngadto 14, bisan ang yawa magbuhat usab og milagro. Bisan ang yawa makabuhat gyud og milagro. Nya tungod ba kay ang yawa makabuhat og milagro iyaha nato sa Dios? Dili. Bisan ang yawa makabuhat og mga milagro. Pinadayag 13 bersikulo 13 ngadto 14. Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 13 ngadto 14. Bisan ang yawa makabuhat og mga milagro. Mao na, mga igsoon, ayaw kumpiyansa, mga igsoon. Bisag dunay pastor nga magbuhat, mag-ayog masakiton, maghingilin og yawa gamit ang pangalan sa Ginoo, ayaw kumpiyansa. Ayaw kumpiyansa, mga igsoon.
Okay, mauto ang ikaduha natong topic mga igsoon. Hinaot mga masabtan kini sa atong mga higala nga mga dili Katoliko o sa atong mga igsuon nga mga Katoliko, ayaw mo pailad sa mga nagpaila karon nga iyaha kuno sila sa Dios. Ayaw mo pailad sa mga tao nga nagpatuo nga sila sinugo kuno sila sa Ginoo. Okay, daghang salamat mga igsoon ato lang ning humanon mga higala. Hinaot nga masabtan kini sa atong mga higala, no? Mayong paglantaw ni Tabuada Bartolome, ni Rindom Bragat unya ang inyong pare supak lagi sa pagtulungan ni Kristo. Salamat unya Herms Luina, salamat sa inyong paglantaw kanako. Unya paratang lang yan ba tulad mong sulpot. Salamat brother. Salamat sa inyong paglantaw kanako. Okay, daghang salamat ug mayong gabi kanatong tanan.